Bayad kunay ka ay ta agi ko sir. Ila na yung katubig. Ikaw na lang ko. Makita ko yaban. Di totoo yan. Sorry ko man. Ay, wapas mga suso. Ay, ulog ka. Ila-ila ko mas. Ano na? Asa na ba dito? Tawag na akong buwan. Sa lahat. Una ko na sa ano. Tara, tara. Ay, Ay, Pico. asa na bigla? Ako, taga diri lang manggod. Murag nakita no. Hanap ko. Pwede ba? China. Bola lang yan. Ay, ay, di ba mo Mga ako to crush. Dili lang ko crush ako lang ako boyfriend. Wala may makita. Kita ako. Yapan. Hala. Yapan. Wapa. Yapan. Sa ako kita na. Tara, lahat. Asa na? La! Di pa rin maktuy, pangagwapa sa iyong mga kaguyok. Ah, kagwapa yun. Asundan ko na ini karon. Ang galing. Ang galing. Kaya ko pala ko, pagsuot ka na ka, akaw. Wa mo nagating. Kaniya ra ba sige. Lahat ay mo ganaw na ba? Para ni wala Sila sa na, ha? At ano yung sila mo na ano, pag mga plywood? Kita ka ni sa tubog lahat may. Barka ni man ito. Di totoo yan. Ay, ako. Kasabot ko na dami. Ako, sa Adi, Haya di mo no. duha ka na. Ano na yung taon na? Ako yung bakas. Ah, ikaw today na. Kaniya ra sige. Yuhan. Ari lang. Kaya ako ang likod. Likod, oy. Ari sa box pa. Ay, pag hinaysan. Klaro di ba? Hinahinay lang, ha? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Nagagtukan, oy. Pangwapa na tuuhan eh. At bahala na. Yan po. Dahil kung pinipad ko sugton dahil ko. Pero tayo ay, ay, tani gugma. So, man. Wow, panguyab ni mo eh. Ay, nga, bumuuma kung manguyab ka na ako, yun, mas ako uyab. Ah! Available, masag ko. Kaya ako karon gigidagat ka ko. Uyab ko ni mo ha. Okay ra, manguyab ka na ako. Ah, balikod ko diri. O sige, dapat diri ha. Pare ra mura mo bagian ka ba? Sige. Sana all eh. Nauwa, panguyab ni mo eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Manguyab ka na ako eh, kaya mas ako uyab. Mura tayo just now. Imo na ko sugton. Asog dun ka, tanan. Lah, sila si Pare Maxwell. Ako gila sundan. Naagas sila sa kilid sa baybayon sa dagat. Nag-date na sila. Mato ko. Pangagwapa, mga Amerikana. Ah! Pare Maxwell! Pare Maxwell! Malayo kami ako! Ang ganda ng mga kasama mo! Pare Maxwell! Pare nang diri. Ako mga chicks. Ah, gwapa. Wow! Pangagwapa! Mga gwapa kaya ang mga chicks. Saan gusto ka? Oh! Gusto ko ipalala ko! Oh, dai ila-ila ko. O, ilay lang ini. Ah, Ako China. Donkey! Kari kari dai kare o kare sao. Marian din. Donkey! Donkey! Wow, pare! Saan mo yan nakilala? Diyan lang sa may kasada. Ay, miga! Pwede ko mangayag ng bili mo. Kaya na di ko dahil cellphone. Doon na! Lakaw sa kato. Ba, bay, tara. Aw, mula ka tata. Lakaw sa ta. Oh, sige. Dini sa mga kutsa. Balik na mo. Ay, pagkaktok siya dati. Ay, wala ko mahinap. Balik lang mi. Balik na. Balik. Oh, balik. Klaro nila kawa day, tara lakaw day. Ako tayo kay na, wa sila na balik tanay. Pare Maksoy. Oh, pare nagki! Pagkagwapa sa mga taga dito, bro, mga Amerikano. Ako to ko sa kay buhiyo ko na sa akong pamukot. Oh, ako ni pukot. Oh, sige, mamukot ah. Kasi makikilang tao to. Ay! Sige, mga gwapa na pag- Laino na pamukot. Unya na ta mamukot kay ato sa balikon ang mga daga dito. Oh, ato sa putan nga kumilaw ta. Kay gwapa kayo. Tara! Tara. Dah. Wala dia mapapay. Kasi ito kidangan to. Wala ko kanila nang labaw na nito. Di ay ito. Ganun ni kuyo ko sa kadako. Kagata man. Kagata ba? Sa naman dapat ang handa.